May gabi na itong tanan sa masagyapon. Ananasab kita sa pagmamati sa pulong sa Dios. Ako manghinaot nga kita tanan nga mga Kristohanon kanunay nga madasigon sa pagpamati o pagbasa sa kasulatan o sa pagigsulti sa atong isig katao. Kaya mao ni ato ang gibuhaton. Ako manghinaot nga naamo kanunay sa maing kahimtang uban sa inyong panimalay tibok pamilya nga malipayon kanunay madasigon nga mamati sa pulong sa Dios o na magabasa bahinoon sa kasulatan. Ang atong pagkinabuhi ining kalibutan sama kanato nga mga magtotoo, mga Kristohanon. Makasiguro ta nga makabaton yun ta og kasiguruhan sa umaabot nga kapanahonan. Tungod kay ang kasulatan nagatudlo kanato ani og nagasaad. Nasayod ta nga ang Dios dili gini siya magbakak umala sa gipadayag sa kasulatan. Ug alang kanato nga nakasukad na sa pagtuo sama kanako, sama kanimo. Nakasinati na ta kung unsa kamaayo ang Dios atong kinabuhi. Nakasabot ta sa dagan sa panahon, makita nato ang mga propesya, mga ilhanan. Dili tungod kay naatay kahibalo. Kung dili tungod sa atong pagtuo nga ang kasulatan mo'y nagiya sa ato ang hunahuna. Mao na nga ang mga giskutan sa kasulatan, makita nato na sa ato ang kapanahonan. Ingon ana kamatinuanon ang Dios, ingon ana ang kasulatan dili gid masayop. Sa atong pagkinabuhi, kanunay tang madasigon nga maglaom nga makabaton gyud ta og paglaom, makabaton ka og kasiguruhan. Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Mao na nga ang tanang mga Kristohanon mahinangpon kaayo nga paabot ang mga panahon na kay ang saad sa Dios kabulahanan, kanang kabulahanan nga dili sama sa ani-aning kalibutan nga kanang gihunahuna sa uban nga maayo og kahimtang ni asenso sa pagpuyo bulahan. Dili ingon ana ang kabulahanan. Kay ang paghupot og bahan dili na siya makahatag og kasiguruhan o dili na makahatag og kalinaw, hingpit nga kalinaw. Kung itandi sa paghupot nato sa kamatuoran, sa pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong pagka-espirituhanon. Kaya sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon matag adlaw naa kanunay ang kalipay nga kadasig nga maghunahuna kanunay sa mga pulong sa Dios nga mao'y atong gilauman. Muna nga ang atong hunahuna simple kayo. Yano kayo. Dili sama sa makinabuhi patang nga kalibutanon nga puno sa pangandoy mga kailibgon. Unya gipasabot na nga mao nay nakig-away kanunay sa atong kalag. Nya bugat ang ato ang kanunay pangunahuna, kanunay tang ginagupod sa hunahuna, kanunay tang nabugatan. Nya maghunahuna ta nga murag nanatay nahuptan nga makaayo sa ato ang pagpuyo. Pero ang tinuod dili gina makahatag og hingpit nga kalinaw kung itandi sa paghupot nato sa kamatuoran. Kay kung maghupot ta sa kamatuoran matag adlaw ang atong kadasig kalipay sa atong paglihok kanunay tang nagunahuna sa espirituhanong mga butang ug mao na siya kanunay mo magagiya sa atong hunahuna ug mga binuang dili makasulod sa ato ang hunahuna. Mao na mabatunan lang na sa tao kung magkinabuhi ta nga maghupot sa kamatuoran, Kristohanon o espirituhanon magatuo sa ebanghelyo. Mao na ang ato ang pagkinabuhi nga samtang nagpaabot ta sa atong gilauman nga mobalik ang atong Ginoo aron pagkuha kay nag-ingon siya sa akong balay daghan ang lawak. Kung dili pa kini Tinoo dili ko kamuunta ni sultihan niini. Apan kung makaadto na ako dito o makaandam og lawak alang kaninyo, mobalik ako aron pagkuha kaninyo.
aron bisag asa ako ato asab kamo. Kana mo ni garantisado kay nga gisaad sa Dios. O ang gikinahanglan pagtuo, hingpit nga pagtuo, kinahanglan mulahutay kita. Mulahutay ta sa mga pagsulay nga unsa ang mga pagsulay alang tuson sa mga Kristohanon. Kanang mga pagsaway, mga pagbugal-bugal o pagbiay-biay mo na siya alang tuson. Unya ang mga nagbugal-bugal na dasig po na silang pangunahuna nga sila na tinuod pero wala na sila kasabot sa ilang gibuhat. O akong basahon kining sa Juan. Makita na to diri, nisay diri nga panahon ni Kristo siya ang nakigsulti ani sa mga tao o nagabuhat siya og milagro pinagi sa pag-ayo sa mga masakiton. Pero ang mga tao sa atong mga panahon na gisalikoy siya dili siya gidadawat. Kini mo kasaysayan lang ni ang ato ang tan-awon ani. Pero nagkinahanglan ni nato og pagtuo. Nga tuhuan nato ni nga mao ni hitabo sa unang panahon. Unya dunay parte diri nga nalakip ta. Kay ug unsa ang iyang panahon ato sa panahon nga siya nagmisteryo, gisulat ni siya aron kita pod dili ta masama aning mga tao nga nagasupak. Kung mo nagitulo diri gipasabot. Kay kini magsupak. Gikan pa ni sa mga sasinugdanan. Kay mga kaliwat man ni sabitin mo na wala giuyo na ni sa dili gini dapig sa kamatuoran. Kung mo na ito makita sa atong panahon karon. Ang buhat pulos pagbiay-biay o pagbugal-bugal unya. Nagdahom sila nga naa sila sa husto tinuod. Mo na tinuod nga angayan atong mahibalan. Basahon ako ni kining sa Juan Kapitulo 5. Nato sa unahan atong basahon ni siya. Kapitulo 5. Mo ni atong mabasa. Juan Kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa unahan. Mo ni atong paminaw no. Ang tao nga giayon ni Hesus dito sa lanaw. Ug mo ni atong mabasa o paminawa. Sa pangitabo ni sa iyang pagministeryo nagbuhat siya mga milagro. Mo ni ang gisaysay gisulat ug mo ni ang iyang mga buhat atong mga panahon na. Human ini miadto si Hesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Sa Jerusalem dool sa ganghaan sa mga karnero. Balikon ako. Human ini miadto si Hesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og bitsata sa Hebreo. Kining mao linaw, may 5 ka kapasilunganan diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko, o dito'y tao nga nasakit sulod na. Sa 38 ka tuig, nakita siya ni Hesus nga naghigda dito o nasayran ni Hesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag. Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa lanaw, aduna na lain nga nauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog og dada ang imong higdaanan og lakaw. O diha naayo siya og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Nahitabo kini sa adlaw igpapahulay. Busag inan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod
ang imong pagdala sa imong higdaanan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo ka nako, dad ang imong higdaanan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaanan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni atong napita. Human kini nahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug moingon si Jesus kaniya, tan-awa na ayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka na mahiagom sa labi pang ngilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilom sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlaw igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw igpapahulay, kundi miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon ini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Mo ni ang mga Hudiyo wala magtuon niya. Nag-ingon nga niadto siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala siya modawat kaniya. Apan kadtong misalig kaniya, midawat ug misalig kaniya, gihimong mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi kundi sa pagbuot sa Dios. Mo ni sama pud kanato karon nga kini atong ipaminaw usa gihapon ni sa kinahanglan magatuo ta ani mga paghitabo nga sa panahon sa iyang pagministeryo nga wala siya dawata. Ang gahom sa anak, busa miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Og ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Og nahibulong kamong tanan kay sa mga banhawon sa amahan ang mga patay og hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak og hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Muni dili makasulta mo tuo tani kay banhawon sa amahan og katupong buot sa anak banhawon mabanhaw gyapon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan makapasidungog sa anak sa mga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Muna kinahanglan kita magpasidungog kay ang pagsidungog nato ni Kristo apil na ang amahan na nga sila usara mo na gisulti sa kasulatan. Sa 24, sultihan ko kamo nga ang mamati sa akong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Ngunit timan ana to ha. Sama ka nato ikaw karon nakabati o mo ni gisulti. Sultihan ko kamo nga ang mamati sa akong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Kung kita nagatuo ani atong gipaminaw, siya dili silutan kay nakalatas man siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Tinaw kayo nga gipasabot no. Sultihan ko kamo hapit na moabot ang panahon o gani niabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios og mabuhi ang mamati nini. Sa mga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Og iyang hatagan og gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom kay siya mauman ang anak sa tao. Sa 28, ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog
o manggula sila sa ilang lubong, kadtong maayong binuhatan mabanaw og mabuhi sa dayon, ug kadtong daotag binuhatan mabanaw apan silutan. Mo na nga gipasabot diri nga ang pagkadautan paingon gyud sa silot. Padayon ta diri sa 30. Dili ako makahimo og bisan unsa sumala sa akong gustong buhaton. Dili siya kabuhat nga sa iya lang gustong buhaton. Oh. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom matarong kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton kundi sa kabubuton sa nagpadala kanako. Mao pa nga sa ato pong pagdala sa mensahe. Diri ra gyud tataman ug unsa atong nabasa mao ra pud ang ato ang ipabati. Sa 31, kung magsaksi ako mahitungod ra pud sa akong kaugalingon, kini walay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, og nasayad ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, o misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Mo ni gisulti nga bisan si Kristo wala may magsaksi siya tao kay ang tanan niyang gisulti tinuod. Wala siya magkinahanglan na pay mo saksi. Ang iyang amahan mo'y nagsaksi ug ang iyang mo'y nagsaksi sa iyang gisulti ug siya mismo ang iyang gisulti ug usa ra po iyang nabati. Mo na kita mo ni gingon hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Mo na nga wala gikinahanglan sa saksi. Ang atong gikinahanglan humanawan ilang mensahe kung maggamit ta mo musulti na ta sa kamaturan mo sangyaw na mo ni atong gamiton gyapon. Nga mao na ilang kapanahonan no. Si Juan sama sa suga nga nagsiga o nagdanag o gikalipay ninyo ang pagpahimulo sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa man. Mao ni ang mga buhat saksi. Nagsaksi ni Jesus ang iyang mga buhat. Mo pa giingon nga sama nato patay ang pagtuo walay buhat. Kay ang mo pamatuod man sa pagtuo mao ang mga buhat. Padayon. Og ang amahan nga nagpadala kanako siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog o wala ninyo makita ang iyang naong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Mun sama pud karon kung dili ta mutuo, mo ni may tabo gyapon nato. Wala tay mahimo. Kay ang gikinahanglan lang sa tao pagtuo. Ug mo nang ang tao walay pagtuo dili gid makapahimuot sa Dios. Mo nang kinahanglan gid na naagid ang patuo sama na ato gipamati, ang pagtuo gikinahanglan gyapon ani. Nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makabaton kamo sa kinabuhing dayon. Mo nan kadaghan mga tao nagtuo sa kasulatan pero kay nagtuo lagi nga na ang kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamug kinabuhi. Muna sama kanimo, sama kanako kitang tanan mamati. Kung dili ta mamati anay dili ta makabaton gyapon sa maong kinabuhi. Pero pinaagi sa pagtuo nakalatas na ang tao sa kamatayon ngadto sa kinabuhi tungod sa pagsalig o pagtuo. Muna kung dili gihapon ta apan kamo dili moari kanako aron unta makabaton kamug kinabuhi. Mo nang dili gin ang tanan nga dili mo tuo dili mo duol ni Kristo. Mo nang nga wala gitay paglaom, di kita makabaton og kinabuhi. Mo ni ang mga mensahe nga ato ang ipaminaw. Nga angayan natong masayran ug angayan nato nga matuman pinaagi sa pagtuo. Sa 41 wala
Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mo ni siya nga ang gikinahanglan si Kristo, ang Dios wala magkinahanglan og pagdaig sa mga tao. Pero sa kalibutanon nga mga tao, ang gusto kaila daygon kanang naay mo daig, naay mo syagit, naay mo pakpak, naay mo lukso-lukso. Mo na gusto kayo sa kalibutan. Unya garbo kayo nga naay daghan ni sunod nila tanawa, daghan ni sunod, daghang nituo niya inana. Pero ang Ginoo dili ang mensahe mo gituhuan. Kung dili ang gisultian ng mga tao, mo nag-ingon sa kasulatan nga pag-ila sama kanimo para lang gyud makaila ang tao. Mo nang nag-ingon ang Ginoo sa 6:26 sa Lucas, alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang tao. Kay mausab ka na ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Mo na ang tanan nga mga mini nga mga propeta ginadaig na sila. Gidaig sila tungod sa ilang kahibalo ana mo na. Pero hinuluman nato nga ang kaalam nga ilang gihuptan iya sa kalibutan o kabuangan na tubang sa Dios. Padayon ta. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan nasayod ako nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ninyo dawata. Apan wala ako ninyo dawata. Apan kung may muanhi sa iya lamang kaugalingon nga ngalan, dawaton hinuon ninyo. Muni, sumala sa kwan, parehan akong makasinati ko. Nga musulti ko sa pulong sa Dios, dili nila dawaton. Pero ang mga tao nga magasulti og dili na sulat, imoy dawaton, moy tuhuan. Ingon ani ang akong makita. Nakita ko na nganong makita na dili na nimo sa tawhanon nimong kanang kahibalo kun dili. Usa na sa mga guide sa Espiritu Santo nga ang tanan nga gisulti sa kasulatan. Pinagi sa imong pagtuo makakita ka sa mga inana ka nang gihiskutan sa kasulatan. Apan ayo ninyo hunahuna nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moses nga mao'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao'y hinuoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moses, mutuo sa unta kamo kanako, kay nagsulat man siya may tungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon man ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ug mao na nga kanang giingon dito sa kanang panahon sa Lazaro ug katong dato nga to sa lubnganan nga niingon ang dato, amahang Abraham, hangyoon ko ikaw nga ipadala si Lazaro nga to sa amoa. Kay doon ako 5 ka igsuon nga lalaki aron kapasidan-an sila nga aron dili sila maani aning lugar sa kasakitan. Ina nagipakita sa Dios nga ang tao nga naa dito sa kasakitan ang hunahuna mao gihapon ni siya. Nya makita nimo ang pagbasol, pagsyagit, paghilak. Mo nang maigo sa panultihon nga ulahin na ang pagbasol. Ug mo na nigon og unsay gitubag ni Abraham. Atuan na dito si Moises ug ang mga propeta. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Kung mo ito niingon ang dato, amahan, dili pa ka naigo. Kung mo ato si Lazaro ug musulti, mamiyagyan sila, pero unsay gisulti. Dili gani sila mamati kang Moises ug sa mga propeta. Dili gyud sila makabig, bisan pag dunay mabanhaw. Mao ni kaning mensahean ni siya. Wala na ni magkinahanglan nga duna pay mong pamatuod ani. Ug sama kanato nga nagatuo, mao po ni atong buhaton. Kung unsa ang gisulat diri, kay mao man ni ang ilang gisangyaw, mao po ang atong ipadayag sa pareaning makita sa publiko. Nga makita sa tanang tao sa kalibutan. Nga ang kining mensahe mo ni buot sa Dios nga masayod ang tanang tao. Pero ang tinuod na sayod na ani ang tanang mga tao, pero doon nalay dili magpakabana. Naigisulti nila nagpakabot-abungol. Wala magtagad ingon ana.
Muna nga tinguhaon na to nga basin og usa ta ana. Wala tay mahimo sa tong kaugalingon kun dili ta maningkuha ni. Kanang kamatayon kay gisulti magyud ang tao mahadlok man sa kamatayon. Ako inaana ko sa una, hadlok kayo moabot ang kamatayon. Pero wala ko kahibalo nga ngano nga mahadlok ang tao sa kamatayon. Kung wala pa ko mas makabasa aning kasulatan, dili ko mahibalo kung sa hinungdan nga ang tao mahadlok sa kamatayon. Kung dito na ko nakita, wala masayad ang tao kung sa hinungdan nga nahadlok. Wala masabdi sa tao. Muna ang tinuod nga ngano nga mahadlok ang tao sa kamatayon tungod kay dili pa siya andam nga moatubang sa Dios. Kaya wa man siya makapangandam. Mao nay tinuod. Pero kung ikaw tao nakapangandam ka na, nakabasa ka sa kasulatan o gikinabuhi nimo ang kabubuton sa Dios. Gipasabot ang tanan sa kasulatan nga ang tanang butang diri sa kalibutan dunay gitagal nga kapanahonan. Mo nagisulti dito dunay panahon sa pagkatao ug dunay panahon sa pagkamatay. Mo na moabot ang kamatayon walay tawo nga makadugang ana o walay tawo pod nga makapadali ana. Kay mo abot niya sa tukmang panahon nga gitakda. Ingon ana, pero wala masayod. Mo na nga ang mga Kristohanon kanunay nang naglaom o nagtuon sa kasulatan aron kanunay nga malig-on ang pagtuo, kanunay presko, ang mga pulong nga kanunay magapahinumdom o magbalik-balik sa hunahuna ngadto sa iyang katawhan. Kaya inigbasa na to ani, sa mga ang Diyos gud mo nakigsulti na to. Kay kini sila nagasulti, minanduan man ni sa Espiritu Santo. Unya kini akong ibasa si Kristo ang nagasulti ani. Mao na nga, ni kinahanglan lang sa tao usisa gid sa kasulatan. Mo na hinungdan nga ngano nga inana kanunay ang akong giagda sa mga tao nga mususi gid sa kasulatan aron makabaton ta og paglaom. Kay ang tanan nga nahisulat sa kasulatan gisulat aron ang tao makabaton og paglaom. Unsaon man nato pagbaton sa mao nga paglaom kun dili ta magtagad. Mo na ang gikinahanglan nga angayan natong masabtan, angayan natong masayran. O pag-abot sa panahon nga makatuon ka na diri pinaagi sa pagtuo, makasabot ka na nga nganong mahadlok ang tao sa kamatayon tungod sa usa ka butang nga wala kapangandam. Mao nay tinuod nga ako nakita. Pero ang katawhan sa Dios kanunay naglaom, dili mabalaka kay naghulat mo abot man gyud ang panahon kay ang tao mamatay man gyud. Unya gitakda man ang panahon na yano lang masag adlaw kanunay nga nagbuhat sa ipabuhat sa Dios ug mao na siya nga pag-abot sa kamatayon mao na gisulti sa kasulatan nga ang kamatayon kadaugan sa mga tawo nga naa ni Kristo kay maka may paglao man siya nga makaatubang kay ang iyang mga buhat nga mga matarong nga buhat mo na dalhon sa iyang kamatayon. Mo na nga inig-abot pagbalik sa atong Ginoo mo na gipasabot sa kasulatan nga mo'y unang mabanhaw. Sa gahom na sa Dios mo nang ang mga tawo nga mga kalibutanon dili gina siya mahimo kay ang gahom sa Dios mo'y magalihok. Dili tao ang magbuhat ana. Mo na pag-abot mo'y unang mabanhaw. Unya gipadayag din sa ikaduhang unang Tesalonica nga kita nga buhi pa ni atong panahon na bayawon ngadto sa panganod uban aron pagsugat sa Ginoo. Mo ni mahitabo ang mga patay banhawon ug ang mga buhi mga usab sama ka mausab sa kalit sama ka kalit sa usa ka pagpamilok. Nga ang atong lawas nga may pagkadunot ilisan sa mga lawas nga walay pagkadunot. Mo na siya ang gisgutan sa kasulatan. Mo na nga tinguhaon na to aron pag-abot sa panahon nga kining gisulti diri sa kasulatan nga gitudlo alang sa tao ato aning makinabuhi.
atong kinabuhi ni hupta na to lig-on nga pagtuo barog nga matinud-anon kay pinaagi ana mudaog ka sa lumba sa pagtuo. Mo nang gikinahanglan nato naata apil ta sa lumba sa pagtuo. Unya ang disiplina mo nagisulti diri nga ang musalmot sa mga paugnat nagbansay-bansay sa higpit nga disiplina. Kay gusto siya makadawat sa mga purong-purong nga malaos. Sa ato lang kanang kalibutanon nga apilan sa mga sana paindigay. Mo nagipadaya gisulti diri. Mao po na kita samtang nagpaabot ta. Subayo na to ang tanan nga mga disiplina diri para mabatunan nato ang paglaom. Ug mao na nga padayon ta sa atong manggimbuhaton, mao na makabaton ta og kasiguruhan. Mao na nga ang atong pagkinabuhi masayod na ta. O wala kay angay kabalakan. Kay sa tanan, gigarantiya man diri nga unaha pagpangita ang gingharian og pagkamatarong. Kaya ang ubang mga butang gigadugang ra. Kini mga bahina sa kasulatan ako na nasinati sa akong kinabuhi. Ingon ana ka tinuod kay ang Dios dili gid siya magbaka. Mo na nga sa atong pagkinabuhi kinahanglan na agita sa pagmatinud-anon. Kay pinaagi sa lig-on nga pagtuo magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu o wala gyud makalimbong. Ug mo nag-iingon sa kasulatan nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa tao. Ug ang yawa dili gid makahimo kaniya og daotan. Mao ni dako kayo nga kasiguruhan nga gisaan sa Dios. Dili madala sa panglimbong, dili buhat og daotan, malimbungan. Unsaon paglimbong nga naa man ang espiritu sa Dios nga nagpuyo sa iyang katawhan. Unya ang espiritu ni gisulti nga mas gamhanan ang inyong espiritu nga naa kaninyo kaysa espiritu nga iya sa kalibutan. Mo nang espiritu sa Dios nagpuyo pinagi. Ang Dios nagpuyo pinagi sa iyang espiritu ngadto sa iyang katawhan. Mo na nga nahimo tang templo sa Dios. Mo na nga nganong makabuhat ang tao. Kay ang Dios nga naa sa sulod sa tao mao motoy mobuhat sa muhatag og tinguha sa atong hunahuna para matuman ang iyang kabubuton. So dili na kita mo nagdumala sa atong kaugalingon. Kung dili ang Dios nga naa sa ato, kay mao nay katuyuan sa Dios nga gamiton kaniya sa matarong nga katuyuan. Kung mo hinungdan nga nganong gitudluan ta ani. Mo na sama kanimo karon, labi na kung maupay pagkadungog nimo. Panahon na nga moabri ka sa kasulatan kini. Naadiri ang paglaom sa tao. Mao ni nga dili gini siya madugangan. Dili masaysay o wala na laing libro nga magamit nga mo'y maghatag kanato og kaluwasan kining kasulatan. Kaya ako mahibulong ko. Kanang gitawag nila og debate ha. Diskutan ako na dili man ingon nga ako na silang gilabtan. Bisan kinsa sila nga akong madungog nga magdebate. Pamatud-an ako pinasikad sa kasulatan o sa referensya. Natingala ko nga nung naapay mga referensya. Unya kanang gitawag nilang referensya, mga sinulat na sa ilang mga founder. Pero dili mismo ang mga founder, naapo na magsusulat ka ng ilang founder. Naapo yung mga writer, ana. Pero naapo yung mga sinulat ang mga founder sa Manny Elijah White. Nagsulat na siya, doon na po yung mga sinulat na sa iyang mga tao gihapon. Unya, katubunga sa hunahuna to kanang ilang mga komentaryo, mga gipaday kanang ilang hunahuna, mga opinion. Gamiton to niya binaagi sa kasulatan o sa referensya. Tanan ako nakita inana ang gigamit. Pero ngano man ug ari ka sa kasulatan, kay kanang referensya gud usa man nag-ingon nga magsaksi. Ug mo nag-ingon ni Kristo nga wala ko magkinahanglan og saksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini kay aron kamo mga luwas. Mo na kanang mga sinulat nag-ingon nila nga referensya
Maulan na mo pasalaag nato. Mauna mo pasalaag sa tao. Pero kung mabarog lang ang tao, dili gina sila makapasalaag. Kay mao man ay mahitabo sa mga tao nga walay pagtuo, hugot nga pagtuo. Ang mosunod sa ilang hunahuna katong gitawag nilang referensya. Para na encyclopedia. Mao to'y mosunod sa ilang hunahuna. Pinaamangoy ebidensya. Unsay gisulti ni Kristo, wala ako magkinahanglan og pagsaksi sa mga tao. Mao na nga sama ng encyclopedia, mao ni ilang gihimong magsaksi nga tinuod yun. Pero wala nang gikinahanglan sa Dios. Wala na siya kapuslanan. Mao na nga sa una wala ko ka sabot anang nganong pamatud-an ako sa Biblia o sa referensya. Pero dihi usa ka hangton mo to'y katapusan nga diha sa Bad Santo sa una kanang Jerboy. Nga ako ni giatubang nang gitawag og pit defender. Ikaw bro, kita tubang bro, ana magsige ginaghagit sa kuha. Kay pamatud-an ako nga ang Katoliko gitukod ni Kristo pinagi sa Biblia ug sa referensya. Unya ang ilang referensya kanang encyclopedia mo na mo saksi nila. Akong gitubag, ikaw tinuod, mapamatud-an na ninyo sa imong baba o kanang itaw og referensya. Pero, hulo na ang akong ibasa ganyan. Niingon si Kristo nga wala ko magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo mga luwas. Mao na nga kanang referensya nga mao ni himuon nila nga saksi o ebidensya. Wala na si gamit o wala kapuslanan at tubangan sa Dios. Mao to akong giinan. Pamatud-an sa kasulatan, pamatud-an sa Biblia nga kanang imong gibarugan mauna diri. Dili ako mo'y pamatuod kay wa man ko'y kahibalo para sa inyong gihuptan. Kay ang Biblia mao man ay magsulti sa kamatuoran. Pamatud-an sa kasulatan nga kanang imong gibarugan mauna ang gisgutan sa kasulatan kay ang kasulatan dili gid masayop. Moto akong ina siya, ikaw mo mabasa ang mga bersikulo akong ihatag. Dili siya mabasa. Gipangbasa na ko, gibasa. Unsay buhat maglingalingan na lang, hangtod. Kay mabirnes na mi ato magatubang diha. Paghuman ato, katapusan gito. Wa na gina mo atubang dito hangtod karon. Katong mga panahona katong magatubang-atubang dito sa Bad Santo sa una Portindugaya to pinato ka tuig dagan sa mga sobra 20 ka tuig to. Pero naundang to. Pag ingon ako wala ko'y kahibalo nga sama sa inyong gihuptan. Kay ikaw mo ingon man pamatud-an nimo pinaagi sa kasulatan o sa referensya. Pero ako dili ko ako mo pamatuod. Pamatud-an sa kasulatan. Nga kamo mauni ang giskutan sa kasulatan. O mo to naundang ito. Akong gisulti, pamatud-an sa kasulatan nga ang Katolik kanang imong barugan Babilonyo Katoliko mo ang Babilonya. Basaha. Mo tong akong pang-abril di mo basa. Mo to naundang to. Kay siguro magkatanaw pa na siya ni ako ang program dire. Wala lain nga kuha na to pag pangyubit lang ang mahimo nila sa matubang dito. Nya, bisag unsa na lang wala ko may balo man gyud ko aning mga tao nga aning kalibutan no may laing isgutan. Kato si kuan mo na inana. Pero dili sila kadungog nga ako mag-iskut ko na. Pag atubang na mo na dili man ko ngayon nga mo salmot ko na alang ko na minaw nila ba sa ilang kuan. Nagkalain-lain nga mo atubang sila unya na ako. Unya ingnon ko nila nga, bro, pangutana kay mo man ilang bro mangin ilang tawag. Pero dili ko mo tawag nila og bro. Moingon lang ko, dili lang ko, minaw lang ko. Pangutana ba kay tubago na to? Pangutong akong tubagon sila nga di na ko mangutana kay nahibalo na ko sa inyong tubag. Mo ni tinuod nga ngano nga moingon ko nga dili na ko mangutana kay nahibalo na ko sa inyong tubag. Akong giinan sa nahibalo ba mo? Nga kanang mga tagas niyo granggo sa radyo gipaminaw ko na. Unya naminaw ko nga naay mangutana.
Ang ipangutana naa sulod sa kasulatan pero ang tubag tuwa sa gawas. Mao na nga dili na ko mangutana kay nahibalo naman ko sa tubag ninyo. Mao na akong gisulti nila. Kaya kahulugan manggod kung ang tao ka mangutana ka kung gusto kang magpakigsayod, kung doon na kay nahibalan sa tukma nga tubag sa pangutana sa tao, imo nang basahon nga mauni ang tubag sa imuhang mga pangutana. Kaya ako sa una, inana po ko sa una. Kadaghan ko pangutana sa akong una-una. Nganong inani mo na. Pero dili lang ko magtanaw sa tao mangutana. Pero pag abot sa panahon nga nagabasa ko sa kasulatan, ang tanan nga mga pangutana diri nga naggikan sa akong una-una, ang kasulatan mo ay nagpadayag. Mo na nakita nako. Nahimo na tungod sa akong pagtuo. Dili sa ako ang kahibalo. Ug mao na kay ang dili mo tuo dili gid makasabot. Bisan pa ang mga pangutana sa imong una, dili gid ka kasabot kay di og dili ka mo tuo ani. Mao na ang mahitabo no mapaling-paling ang tao. Mao na nga sama karon ikaw nga nakabati. Kung unsa ka bililhon ni sa kinabuhi sa tao kining gitawag og balaan nga kasulatan. Gisulat ni aron kita makat-on. Gisulat ni aron masayod ang tao sa kamaturan. Gisulat ni aron ang tao makabaton og paglaom. Gisulat aron makaandam kita pagpangatubang sa iyo iyang pagbalik. Kay dili ang tanan o nagtawag og Ginoo makasul sa giharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Ug mao ni tanan ang kabubuton sa amahan gipadayag dire. Nga dili ang tanan nagtawag Ginoo makasul kun dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ug dunay pinakahadlok ka nang giingon nga niadtong adlaw daghan unya ang moingon kadako. Ginoo di ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios. Ug naghingilin og mga yawa pinagi sa imong ngalan. Pero unsay gitubag? Ingnon kunya sila. Pahawa kamong mga makasasala, wala ko kamo hiili. Mo na nga dili ta magsubrag salig sa atong kaugalingon nga moingon ta magtutudlo kay garbo kay sa tao nga tawgon og magtutudlo. Pero ako yung magtutudlo, dili ako magtutudlo ang kasulatan. Gibasa ko lang na para kita mamati, tudluan ta og unsay ipabuhat sa Dios. Mao na ang katawhan sa Dios, gitudluan nga kinahanglan magtudlo sa hustong paagi. Unsa man ang hustong paagi sa pagtudlo? Pagkugi o pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Mao ni ang isakto nga pagtudlo nga gigarantiya nga angayan mabuhat sa tao. Kay kanina naman kasulatan mao may sama karon nga ako nagabasa. Katong akong gibasa mao to siya. Sa panahon ni Kristo mao to wala mo tuo, nagbuhat siya mga milagro. Nya pag-abot sa panahon nga ang mosalig kaniya makabaton og kinabuhi. Kita makasabot og nagatuo ta tanan katong gisulti ito, tinuod to gisulti, tinuod to siya tanan. Gikan sa sinugdanan. Gikan din sa Henesis ngadto sa gipadayag, mutuo ka na. Ang balaod gihatag lang ato sa mga Israel. Sila ang kuan, kita wala tay paglaom mo Dios. Kung nagbuhat og bag-ong kasabutan nga di sama sa una, pero daghan ang dili mutuo ani. O kana mao nay makapasaag sa tao niya. Mao'y paminawon sa tao. Kanang maay mangyaw, maay musulti, maay kaya na mo mahitabo. Usa sa kanang parinti nako nga ang bana kanang gitawag og kaabag. Nya umina na ko ng ilang istorya. Di ko di bagaw kanang magseminar man para sa buhaton kaabag nya naaman mo yung mga papel yung tunana nga mo na schedule nga kanang bulana maor na. Siya na nya kanang wali kanang itulong di tuluan mi ana nya ingnon nga ikaw na bahibalo magdugang-dugang pabulak-bulak ana. Mao na ang ilang seminar. Mo na nga inigbasa ani puti na daghan ng gawas na. Ngano man masayod ka na kung mabasa ka.
Unya kini dili ni siya katiaw-tiawan mo na nga pag-abot sa panahon nga daghan unya moingon kanako. Mo na nga mintras may panahon pa. Kita tanan nga nagunit ani kasulatan kinahanglan magmatgon ta. Ang atong kaugalingong susihon nato. Kana lang gitawag og pastor. Naamag din nabutang diri nga gipalo na sa Dios mga apostoles, propeta o mga pastor o mga magtutudlo. Naigid sulat diha, naay mabasa. Pero sa panahon sa pagministeryo, pagbuhat sa mga apostoles, doon na sila mga katabang nga mao po'y gihimo patudlo dito. Naay nga ngalan pero wala sila gitawag og pastor. Dili ka kabasa sa Biblia nga doon ay pastor nga mao mga ngalan diri. Ang isulti lang diri, muna ang isulti sa kasulatan o kining sa unang Korinto 12 nga ipahalo na sa Dios sa hustong dapit. Diha sa iglesia mo ni atong mabasa o. Diha sa iglesia kinahanglan 28 26. O mo ni siya itong mabasa o. Sa 12:28 sa unang Korinto mo ni itong mabasa o. 12:28. Diha sa iglesia gipahimutan sa Dios ang tanan sa hustong nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo ug katong naghimog mga milagro. Katong naghatag og gahom sa pag-ayo sa masakiton ug sa pagtabang. O diri sa Episo. Monik, pastor nga pero lahi lang ni nga pag-translate ni siya. Lain man ni ang mga translation o paghatag nila og mga pagsulat kay lain man ang mga translator ani. Ug mo ni sa 4 ni sa Episo, kunin nga itong mabasa o. Mo ni siya nga itong mabasa o. Ang mga gasa niya mao ang uban, iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyo sa baayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton nga Kristohanon. Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Muna sa iglesia gibutang pero dili nimo babasa diri nga dunay mga magtutudlo o dunay pastor diri nga mo'y ngalan uban sa ilang makauban. Pero di sa gawas putin daghanang gitawag og pastor na pay pastura. Ako nang gisulti kay tinuod na kay bisan kamo dili gid mo makakita diri kinsay mo basa ninyo ikaw pastor ka. Kung doon na ba'y mga ngalan diri mao na ngalan nga pastor gitawag wala na kini lang yung mga gasa nga ang apostoles, propeta, mga magtudlo, mga ebanglista, mga pastor o mga magtutudlo. Mo ni mabasa pero dili ni mabasa diri nga pastor na ipastor ni nga si kuan mo ngalan. Wala na mo nagipahimutan na gitawag na siya nga mo na ang gipahimutan sa iglesia aron motubo ang tibuok buluhaton sa Kristohanong pag-alagad. Noon na sa gawas, may bulong ko putin naghana pastor unya doon na po'y pastora. Dili ayaw mo kahibulong nga nisulti ko ana tungod kay gisulti na ko na mo nay tinuod. Nga nahibulong ko nga nganong sa gawas putin naghanang gitawag ana pero ang kasulatan wala magtawag ana dire. Nga usa sa ilang mga katabang nga nakatabang nga pagsangyaw giingon lang nga Tito, Silas, Apolos nga isangyaw itudlo ni ngadto kanila ana. Pero wala siya gitawag og pastor ug unsa diha. Mo ni ako nakita. Pero ngano nga naa na sila inana usa lang gyapon na sa katumanan sa propesya sa kasulatan. Kay kung wala na sila mahimong bakak ang nasulat. Pero tungod kay ang kasulatan dili magyud masayop mao na nga naa na sila.
Mao na makita nimo karon bisan asa nga lugar sa mga bukid, pero tindaghana nga nagtupad-tupad ana tupad-tupad. Una ako sa una magtan-aw kung nanapod po tindaghana. Ug mao po na ang mga tawo nga sama nga wala pud masayod sa kamaturan, parehan nakita ko din sa YouTube ug sa Facebook. Ini kakita na pero ina na po'y lain ning unsa ka ning relihiyon ani. Mo na ilang makita dayon. Unsa ka ning relihiyon kinsa ni nag wala lain mga inana mo mahunahon sa tao. Pero dili na ninyo na makita nga walay presentasyon diri og pundok nga nagpaila nga kami ang tinukod o kami ang tinuod. Mao ni ang mga buhat sa mga sinugo sa Dios sa unang panahon. Mao na sila nagsangyaw sa maayong balita. Unya kining ulahing mga adlaw tungod kay na mga wala man to sila unya kining kasulatan mao po ni ang gibuhaton sa katawhan sa Dios nga nagasunod. Kung nag-iingon ni Kristo nga katong gisulti ko nga kamo rin nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Mo nang samtang magbasa ka nga ikaw rin nakabati, dito gisultihan ka nga babati po ni ngadto sa uban aron masayo dinhi ang tanang tao. Mao nang kabubuton sa Dios. O mao ni nakita karon nga ang gisangyaw nila sa ilang kapanahunan mao ni ang iyo nabati karon ug nagpadayon ni siya hangtod sa pag-abot sa panahon nga gitagal. Wala sila magpresentar nga sila mao ni og unsa wala sila magdala og pundok. Kundili ang maayong balita kining akong gibasa nga atong gipamati. Unya mo ni akong gidawat pinaagi sa akong pagtuo. Mo na nga dili nako malinglaan ng mga pagtulunan nga wala masulat. Pinasayod ko na nga baka kina siya. Mo nang ingon nga ang anak sa Dios wala anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa tao. Ug ang yawa dili gid makahimo kaniya og dawtan. Ingon ana kam lig-on nga wala gyud makatarog. Alas 8 na night. Mo nga sa atong pamati sa kasulatan, kinahanglan kita pagtuo. Unya makaduol ta sa Dios. Muna sa Hebreo. Abri ang tanan, abri alang sa tanan. Ug mo ni atong mabasa sa Hebreo nga para kitang tanan makasulod. Sa Hebreo mo ni atong mabasa sa Hebreo 10. Mo ni atong mabasa. Sama kanimo kung ikaw doon na kay pagtuo, makaduol ta. Muni siya ang atong mabasa sa Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 19. O muni ang uluhan o manuol kita sa Dios. O paminaw na to og unsa ang mensahe. 10:19 sa Hebreo. Busa mga igsoon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Hesus. Makasulod tani. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan, lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagi siyang kaugalingong lawas. Doon na kita'y usa ka gamhanang nga nagdumala sa balay sa Dios. Doon na kita'y usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing ug big-ong pagtuo. Mao ni siya ang pagduol. Balikon ako. Busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Muna mubasa ka na dawato na to pinaagi sa matinud-anon nga kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Mao ni pagduol na to sa Dios. O diha makabaton ka nagpaglaom. Pag makita sa Dios nga mabuhat ni, dito napatikan ka og Espiritu Santo pinaagi. Sapagkat ang Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao ni garantiya. Ug mo na nga ang kasulatan nagasulti pudaan sa Episo 4:30 nga at 3:30 ug ayon niyo pasuba ang Espiritu Santo nga naa kaninyo. Kay mao kana
ang timaan nga luwason kamo sa Dios mo na timaan nga Espiritu Santo. Kinsay makadawat ana kadto lang ni duol sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing o lig-ong pagtuo. Muna makaduol ta basa sa kasulatan. Tuhuin ni siya ang tanan. Pinaagi sa pagtuo, maabri ang imo sa labutan. Pinaagi sa gahom sa pagtuo. Kay ang Dios magpuyo ngadto sa tanan nga magtuo, pinaagi siyang espiritu ug mauto siya maglandag sa hunahuna sa tao mo na makasabot yung ani. Makasabot ka unya makabuhat. Kay dili naman kita mo ay magbuhat sa sulod nato kun dili ang Dios, ang Espiritu sa Dios nga naa sa sulod sa tao, siya mo ay maghatag og tinguha sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Munang kita magbuhat pero siya ang nagpalihok. Munang gamiton ta alang sa mataro nga katuyuan. Muna ang tinuod, mauna ang kamatuoran nga angayan natong huptan. Munang usisa na. Ayaw isalig og tao. Alaot ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa tao. Unay timan-an nato. Dili tao ang atuang magtudlo nato. Parehan ako, naay mo bugal-bugal tawgon ko pastor, pero dili ko mutubay ana, pasagdalan ako na siya. Yan hebalo mo ko bugal-bugal man na siya. Nakasabot ko. Pasagdan ko sa ilang tao, pastor na, matanaw lang ko, minaw. Mao po na ilang hunahuna. Di mo na sila mapunggan kay mao man nagiabot sa ilang hunahuna. Pero alam ako nga naagi ko'y pagtuo, dili na sila makadaot sa akong hunahuna nga masuko ko, dili na ko nagikasuko. Wa po na ko ikalipay nga garbo na ko nga gitawag ko lag pastor. Gani, maghilasan ko pero tungod lang kay makahibalong makumukontrol mo na nga walay samok. Kay parehagon nato, parehan ako nga nasayad ko sa kamaturan, ang tanang kontrol naa sa katawhan sa Dios. Wala sa gawas kay kana mga tao nga kalibutanon, dili na nimo makontrol. Walay makakontrol ana. Mo na mapatuyang na sila sa gusto nilang isulti. Pero ang katawhan sa Dios kontrolado ka sa Espiritu Santo. Mao na nga dili magpatakag sulti. Pero ang kalibutanon mo nang giingon sa kasulatan nga mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lag sulti. Mo na ang kinabuhi sa kalibutanon. Pero sa mga taong espirituhanon, dili na siya magpatakag sulti. Ang isulti lang ana kung unsa ang nabasa mo ra po na isulti. Ug kanang mga parehani ako gipanulti, usa ni sa mga naghatag og kahulugan sa mga testimonya sa akong pagkasinati sa kinabuhi nga espirituhanon. Mo na nabatunan nako ni siya tanan. Nagpaligon ko sa pagtuo, ilabi na sama kaninyo nga mamati. O pag-abot po sa panahon nga kamo nanaman na po na sa hingpit nga pagtuo, moro po na inyong masulti nga dala nga makatestimony ka kung unsa kamay ang kinabuhi kung nga naa sa pagkinabuhing Diyos nun. Kristohanon o espirituhanon. Mao na dakong kalainan. Mo na nga panahon na pagtuki gid sa kasulatan. Susi sa kasulatan aron mabulahan kitang tanan. Una ang kamatuoran. O dili na lang ko kutob ako manghinaot. Nga kamong tanan nga nakabati sa akong gibasa. Gikahinangot ninyo ni kay mao man ni ang mag-amping kanato. O ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Kay kini man mao may mag-agak o magagabay magpahinumdum kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Samtang nagpaabot sa pagbalik sa ato ang Ginoo. O maghari unta siya kanunay kanato aron mabatunan nato ang kalinaw nga dili ikahatag aning kalibutan. Magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon atong nabati ang mensahe. Timan-an nato, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makabaton kamo og kinabuhi.
makabaton ka og kinabuhi kung magtuon ka sa kasulatan nga matinud-anon ug lig-ong pagtuo. Og dili lang ko kutob kini higala Florentino sa tirang niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan og hangtod na pud sa sunod gabi mabati na pud ko ninyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa live nako sa Facebook.